Atong Cyril ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat Sarah. Human sa big time nga usbaw sa presyo sa lana karong semanaha. Lauman ang pag-ubos ni ini og kapin 2 pisos kada litro sunod semana. Sumala sa Oil Industry Management Bureau sa Department of Energy, base sa 4-day trading, posibleng maubos og piso, kutob piso og 40 centavos ang kada litro sa gasolina. Piso og 60 centavos, kutob 2 pesos og 10 centavos kada litro sab ang pwedeng iubos sa presyo sa diesel. Og ang ikunhod sa matag litro sa kerosene, posibleng 2 kutob 2 pesos og 20 centavos. Kung madayon, kini ang unang pag-ubos sa presyo sa gasolina, human ang unom ka semana nga pagsaka. Una sab kini human ang usbaw sa presyo sa diesel sa ikaupat nga semana. Ug una sab human ang pagsaka sa presyo sa kerosene sulod sa 3 ka semana. Ang posibleng pagkunod sa presyo sa lana, human gianunsyo ni US President Donald Trump ang ceasefire tali Israel ug Iran. Mamahimo pa kining mausab base sa resulta sa trading karong adlaw.